Napagitoy kay isa naalala na ko sa Korea kay gilabayan ko tisyo. Hubog ang good siya. Napay ka nang kasi nga na kung fu. Mga bisdak, ani ana, The Secret. For good times and bad times, I'll be on your side forever. Power trio, yun nga ko ba, no? Nag-blend yun. Ano kayo siya, expect the unexpected kayo siya, kay lalo ang mong batasan. Kung sa inyong batasan. Wala mo kung may Sa batasan. inyo, wala may batasan. Mga wala may batasan. Makakatok ng batasan. Mayong bungag, this is your proud bistak boy, Chito Samontina. Grabe, nagyod kaayo ning atong programang Binisaya kay ang mga pinakatalentado sa General Santos City. Isa sa mga most requested CHITchat, no? Ni nagyod haranahan na si Uncle. Wala na'y lain pa. Si Ellie, Miss Ira Mulan, also known as The Secret. Woo! Grabe ka mga gwapa ninyong ulo. Gamay lang. Pero grabe ka mga buluyago. Wa ko nagsugod, wa na ni. Ulo, ang energy ni Uncle karon nakulbaan na go kay grabe makapakatok. Hakin sa ikaw, uy! Grabe makapakatok. Wala, sir. Pero kaniha, salamat kayo sa inyong Thank you pagtugot. for... Gikan pa sila Jensan. Naa sila'y performance din sa gig ang tawag, diba? Opo. Na sila'y gig sa Davao. Unya, nihapit na lang sila Uncle. Kaya naluoy man sila kay Uncle. Sige, pagbigyan na lang nato ang Uncle. Uy, nga mga tutoy Uncle. Welcome, baya. Kanus alang nabuo ang The Secret. Asa mo nagsugod? Kilala naman yun ni sa una pa, call then. Individual or as a banda? Opo, individually. Individually, yes. Oo. Lalo kami kay, dili man layo ang edad. Tabok ka, oy! Tinood! Gusto pagigidad. Tinood, dayon, nag-visit mi sa cabin, mo ni siya ang isa sa mga restaurant na known sa Jensan. Jensan. Kay naami guest na Amerikano siya, then gusto niya mag-explore sa Jensan. So, tas na timingan nga, na dito ang tag-iya mismo sa restaurant. Okay. Then pag jam na mo, dito siya nang gi-offeran mi og kanang regular nga schedule, tas medyo sekreto pa man. Kay naman mi kanya-kanya nga grupo. Commitment, O, dito na, nakakommit pa. oh, dito na buo ang The Secret. Secret. Kay sikreto pa. Then, pagka December na, nagkauban po mi sa isa ka TV show, dito na ako siya giaya. Ang TV show ng inyong ginapasabot Brigada. sa Brigada, murag na nag-perform dito, Variety ano? na. Variety show. Judge Mindo ah. Pero mas murag gwapo man ang inyong combination yung karon kay As murag in, wala kami di ba, nag-expect. power trio gyud nga kuan ba, no? Nag-blend yun. Ano kayo siya, expect the unexpected kayo siya, kay lalo ang mong batasan. Kung sa inyong batasan. Wala mo kung may Sa batasan. inyo, wala pa yung batasan. Mga wala may batasan. Makakatok ng batasan. Makakatok ng Dili, batasan. ano lang ba, nang cool lang good ka uban. Tapos nag-TNT sad ka Yes po. sa tago ng tago. Sa asa nga tago? Joke lang. Tawag ng tanghalan. So nag-TNT ka, nagsabay mo ni Kakang sa Yes. TNT. Nag-away. Nagbugno mo dito. Naglaban kami ni Kakang, sir. Mao ba? Opo. O sige, bati ni mo ato. Ay, grabe ka, kulba. Kala ganing feeling, ganing kul nga, wala ka kablok kung sa imong ginabati, kay ma-experience mo nga positive iyang battery, positive po akong battery, po magsumpak. Pero naapoy times nga ka nang ma-drain mi duwa. Munang Kambal, Jud. Di ko Sabay-sabay. kasabot jud sa mong ginabati. Kisi nakadaog sa inyo ato. Naka-third, tama na? 3-time defending champion ko. Nakabuli ko sa Golden Microphone. Tapos, napildi ko niya. And then siya, nagpadayo ng semifinals kauban sila kay Estrella. Wala mo iingon yun na apektuhan ang inyong Wala man relationship. Wala. Pero kisa ganitong nag-abroad sa inyo sa una. Sila duwa. Kamong duha ang nag-abroad. Korea. Siya, Korea, Maldives ko. Ay, ano yun? Nag-Korea man siya. Yun. Dati Korea Korea ko, pero way Short back time. 2011. So, dugay na gudai mo ka-perform. Yes. Sila lang pinakadugan. Pinakadugay. Grabe So, mo usan na na. mo pasabot, Eli? Usan na yung pasabot?
So dugay na gid. I am the youngest. By the way, sila ka katuig sa Maldives. Almost 4 years. Labi imo ang life dito kay Maldives. Super kay kanang workation ang may. Workation. Yes. No. Nakapundar ka, ma'am. Yes, of course. Nagato jud ka sa Malay na po. Utang na mo. Malay na punda, pero kanang, sakto lang. sakto lang maragingon ana. Tas si Mulan, Korea ka, pila ka tuig ka dito sa Walo. Korea? Ikaw gidi ang tang. Dili. Joke lang, ma'am. Joke lang. Zeroy. So 8 years ka sa Korea. Pero gauli-uli ka once a year. Dili siya Always. consistent kay ang usually gauli mi every 2 years eh, pag naga-renew visa. Kung si kinabuhi sa usa ka performer sa Korea. Nindot siya. Gwapo magod ang Korea kay homey. Convenient kaayo dito ang ambience. So, Nga naman. siya balance life. Sa ako, dili mo ko super extrovert. Ay ironic gani kay na ako sa entertainment na field pero dili kay ko kanang. Dito amang good kay dito kay ma-enjoy nimo at the same time ang imong pagiging loner at the same time pwede pud ka maging outgoing ana. No? Just makasuot-suot pag trench coat pag snow ana. Di, oy. Dili ko ana. Matabunan jud na. Matabunan jud. Matabunan jud tanan. Pong juga kay pwede kang tugnaw. Sa pag-please sa mga Mas dali sila Crowd. please. Actually, ang audience dito kay maskin magkanta lang kag ka ng dancing queen. Banubo, dinubo raman ng no dayon. Appreciate Grabe na kay lang palakpak sayo na Bitaw. sila murag nagkanta kag she's gone dre ang level. Ana. Di dire she's gone lisod kayo. Pero Ay. tinuod biya na lisod Tinuod. i-please ang mga Pilipino. Dili kay ang feeling na ko call kay daghan good rig ka nang na sila alam sa music. Sa music, Oo, mas so- ano ta sa music, So, no? murag taas ang ano ba, ang Standard. standard. Mas hilas ta. Although Ano? dito, daghan mo po dito gwapo mga nanta, pero dali lang gid sila palipayon. Lalo pag ka ng foreigner lang makita. Pero kamo as a grupo gyud, pila na mo ka Bago tuig or bulan? Mag 2 years. Mag 2 years. Karong August. August. So far, Miss, kumusta man silang duha ka uban? Gwapa mi. Wala ba ikaw nagtubag? Perting okay ha. Kanang gatrabaho ka, pero ga-enjoy. Ga-enjoy ka. Ga-enjoy. So, mura Muna na yung mo pinakalami mapigso. nga feeling. Oo, nga na. Lahi na siya ang banding na mo tatlo. Kung sa itong banda ni Beyonce sa The una. Destiny's Child. Oh, Destiny's Child, di ba? Naaman dyan mo mahitabo nga na isa nga mo lahi, mo simang, mo outshine. Sa inyo, hanaan mo yung mga ingon anak. Karon siya si Beyonce. Oo. Siya karon ang Si Miss Ira. nasa iyang limelight rin eh. Pero wala may ka ng competition. No competition. Okay. Kay as a group, Sa iya mang pudgod ang ayan ang limelight. Kuya, ngayon mong good mong tulo. Dili, Ang ngayon mong good mong tulo. High level ang ayan kay siya sa kanang spotlight good kay. Kami magud kay murag Dili, aloof pa sa actually, tao ano, ba kanang pag naimog ba picture hello. Ano good? Mas maka... Taha pa mi ba? Kumbaga mo rin si Miss Ira, ikaw gid ang Outgoing katong person. grabe gid mo. Extrovert ni. ano siya po sa Modal lagi ka, ana ba, dalon Dalon sa sa mga bling. crowd. So sa inyuhang tulo, pag mag-perform mo, ikaw pod ang pirming tiga Ano mangusog, siya ko sa audience. muambak. Ambak. Mudagan-dagan. Salo. Dagan-dagan ko na. Kanay bang mag-perform mo, like, kasagaran mo kung mag-perform mo, siyempre, di ba, ang uban mag-inom, mga yan, ana. Nakaagi na ba mo kanang worst experience? O may mga naagian ninyo? Dagan siya, normal siya call sa ani nga field. So siguro na master na pud namo kung saan siya pag-handle. Kung sa'yo pinaka-worst? na Kano mga experience? indecent proposal. Napagitoy kay isa naalala na ko sa Korea kay gilabayan ko tissue. Hubog ng good siya. Napay ka nang kasi kaya na kung fu. Ano ba? Tinuod lagi sa sobra niya Karatimon kaubog. ka, anak. Nag kung fu na siya. Niya dili nakabalo. Ay ako amang good, isa lang ko nakatry actually. Kung baga kung every time good namin gigol, dili mangig ko dulo ng mga tigol bombs. Pero naray isa yung dulo ko. Gusto niyo yung pa-eskwelahon ta ka? Ano lang? Na ako, graduate naman ko. Ayan to bag siya. Maskeran pwede. Yung pwede ka maskeran. Pero tong time pa sa katong nagabandagig ko, ang always jud maka-experience ug nga nako ang kambal. Unya mo sumbong na siya nako muna suko kay ko. Asa man to kay sumbago na ako. Nga na jud ako ang role. Kay sa inyuhang duha, siya ang medyo mas kanang dili isog og personality, unsa man? Do isog man siya pero pa isog lang. Hilom lang na siya unya. Muduol sa kuwag, pangurog na. Muwalan siya nga. Nik, muna siya grilla ko na ko, Nik, ano ko.
ano ba yun ako ang Yung ako, asa man? Ako ang gusto ko kayo. Ako, pangitaon gina ako ang lalaki ko. Asa man siya? Anong kuna niya mag-ingon sa kuha? Wala ni nahitabo sa inyo, Ako, nanggabo sa kuha. Most embarrassing? Most embarrassing. Kasi O dito mo ano, siya. traumatic siya. Ano naman, Miss Ira? Tapos, show band manggod ko dati. So, ang among outfit ato kay na kami, skirt jud mi, ana. Pero syempre, naga-cycling god, ana. Nya ka ng kalit lag brown out, hype na gud ang mga tao, mga hubog na brown out man. So, nasuko sila ang brown out ana. So nanglupad na ang mga bote. Ana gud tapos ang mga bote kay nang paingon na gud sa stage. So kami atras kay adlok na ba may mga bote. Sige na kog atras, ginabantayan na dagit ko sa likod. Ang backstage ay ang ano sa stage kay murag tilon lang gud siya. So sige kog atras, nana ko banda sa may drums. Wala ko kabalo. Kalit lang jud kuot na dayon ko. Si Wala, ano lang ko. Tulala. Tapos naghilak na ko. Then nag-ask na lang ako mga kasabay na sa daw ko. Tapos nandungog niyang kanta, when di ko siya pipil. Shoot! Kaya na-shoot na ako. sa mukha! Uy, imbis seryoso na kayo. Kasi Pero ako pangutan na si imo ha, Elikit. Nganong dili man mo ingon nga nagsabay na lang mo karon ni Kaka. Always kinaginapungutan sa kuha. Kay siguro tong last na mga uban tong naamigig sa Samuanga. Pero ang before pa ato tong nagti-anti duets man mi, so sabay jud mi. Antod mi grand finals, pero ang nahitabo ato before mi nag-perform sa grand finals, na jud nahitabo nga away. Oo, kami duha. O dako kaayo tong challenge sa mua. Syempre kay ang ilang pagkabalo, okay kaayo mi, wala mi kaaway, kay nga naman, pero daghan kay mig struggles nga kanang masinatian gani. Unya, I don't know if English na. Kung naabay curse or something na dili jud mi para sa usat-usa. Kaya nga mong growth different. Ilang ingon tinuod man nga pares mig nawong, pares mig talent, pero kada iya mangguni ka ng kumbaga among pag-grow. Kung asa siya haom, diri pug haom, then happy mi sa usat-usa kung asa mi padong. Anyway, happy kay ko sa Virgo Creative sa ilang accomplishment. Pero kumusta mo karon? Okay kayo. Si Miss Ira, ikaw, pila pud ka tuig ay ka na himong Ira covers? Kanang era man name, dili po na siya kanang giano lang po na ako. Nakuha siya na ako na siya. It's a Korean name, manggod. Ako kay K-drama fan, manggod ko. Na ako'y favorite nga K-drama. And dito na ko nakuha ang name sa isa character dito. Tapos gi-search na ko kay ang Korean dili na sila mo og name, mo create og name lang nga Wala wala meaning. meaning. So katong name nga era gi-search na ko sa meaning, Goddess of Love. Nagiganahan mo ko, Goddess of Love ana. So ako asyang gigamit as screen name nako. Pero kana si Era John, alter ego ra John ako na si. Unsa si Ira sa stage? Si Era sa stage ko ano siya, fierce. Fierce. Sikan. Yawa, no? I'm not a girl. Okay, wala. Not yet the Yawa, one. it's a fierce. Uy. Kuan ko lahi manggug ko mo ano jud ko. Mula higit ko pa nasa stage. Bisag ang guban makasulti. Pag istorya kanila in fierce. Second. First, second, third. Pag naka sa stage, masulti din sila. Lahi ka no, pag kanang kaistorya lang ka naman. Pero pag naka sa stage, halimaw ka, ano na yan. Halimaw. Sa poka. So yes, mo na si Era. Ikaw, Mamulan. Ako. Kanus aman ka na-establish din. Pila ka years ay ka na himong Mulan Blues. Bata pa ko, call kay Mulan, gid ako ang palayaw kay favorite magud mo na sa kong ate. Sa tanan magud nga Disney princess nga ginakwento niya sa kuha tapos nakatanaw na ako. Babae man kay uban. Di man kay ko babae jud. Tapos nakita na ako si man ko, hala astig. So dito bata pa jud ko like elementary. Tawag-tawag na ako kung sarilig Mulan. Tapos nadugtong lang na siyang blues. Actually Mulan Blues akong page kay ganahan kay ko blues. Kanang page na ako
sa Korea ra pud nako na nahimo tungod sa mga fans nga nagatulak. Dugay na siya actually ang Mulan Blues gidala nako siya sa mga streaming app. Adi Mulan pa lang to. Wala pa yung blues. Mulan green. Di Mulan. Dili Mulan pa lang. Mulan pa lang siya dati. Tapos tong akong mga fans na nagaingon sila nga maghimo na akong page, gigamit pa na ako akong real name sa page. Ako, ako ang isip ko lain magamiton ng real name sa ano niya, dagang kikaila sa imo. Gandar akong pagka-introvert ba. Hangtod dito na ako gamiton, kaya na ako ning Mulan sa gikan nga streaming app, ibalin ako sa Facebook. Gimo na ako siya Mulan, 2022. Bago build ang The Secret. Pero sa karon ang inyong ginaano is ga-enjoy mo Yes po. sa inyong moment, sa inyong kasikatan, sa inyong kakusog, murag ingon anak, pero daghan pa mo ipunon. Kumbaga, ano, congrats ba sa inyo. Thank you, Salamat Paul. po. Congrats sa inyong tulo. I think makaingon gyud ko nga murag you're meant to be together as a power trio. Okay? Kuyaw man individually kuyaw mo, pero mas kuyaw mo nga nagsabay mo. Di ba? Congratulations sa inyong tulo. The Secret, grabe ka pribilehiyo gyud sa inyong angkol nga makatubag sa ladri. Nalang jud ko request. Mga bisdak!